Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Elaine. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay sa akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Resignation. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining usa ka babae nga taga Tejero, Cebu City. Nga tuwan tatampo nagdasayan nga Elaine. Asa na ba ni si Arnold, uy? Ganina naman ko nagpaabot diri sa mall. O pa magyapon maabot. Ay, salamat ka na nawag na gitahon. Hello? Asa naman yung taon ka, uy? Hello, Lynn. Sorry kayo. Nagko-importante nga gilakaw. Kung nagdali ko, mga nga ko makapahibaw dayan ni mo. Ano sa man? Mari pa ka, dili na. Murag dili na kyod. Sorry kayo. Mao ba? Kamayo ba mo sa? Ikaw may nangagdaog laag sa mall kay gusto kang malingaw kay broken-hearted ka? Unya karon ikaw may mangindyan ako? Sorry na good. Atay sa kong chance karon. Kinig na ko'y good news ni mo. Nagtuon ka sa inyo. Hindi ka weekend. Okay? Bala ka. Day, relax lang sa. Walang init ra kay kag-o. Makalagot manggod. Magpauban na lang gani siya kay nasakitan siya sa babae nga iyang nagustuhan. Unya karon indyanon ko niya. Sa kadagan og tawo nga iyang indyanon ako pa gyud. Nga maurong tay naa permis panahon nga magmaoy siya. Day, Magpakabuang magud siya ng bayhan na good. Elaine, girl. Klaro na kaayo ka. Mura man kag nagsalos. Unsa? Unsa ng orasa. Pero wa pagyapon ko itog. Ay. Nakasama ko sa una-una ang gisulti sa akong amika, da. Ano man dituod, no nga? Ingon ato man akong reaksyon. Nangigikit ka ako. Oh. Kun mao, sa ato pa, nakagusto na day ko ni Arnold. Bahala eh. Kapoy siguro na hunaan niya. Ipiyong na lang ginin akong maayo akong mga mata. Sorry na ba? Okay ra lagi. Okay ra ko no. Nya, mugot kay gnaw. Okay na. Saman, okay na? Okay na ka? Plastic ayo. Be happy for me na lang, be. Please. Kaya nga no? Kay kami na ni Sarah. Unsa? Oh, abi man akong nasi uyab. Huwag mo hinungdan nga nagmaoy ka, di ba? Oo. Pero buwag naman sila. Huwag yan akong gisugot dayon. Ha? Uy, kuya wagod. Ana day na? Bago pang buwag sugot dayon sa lain? Sure kang love ng iya diha nimo? Uy, Ellen, please. Suportahin na rin taon ko, God. Arnold,
Nahibaw man gyud kang suportado ti ka sa tanang butang. Pero kung masakitan ra ka ana niya, o bahala ka. Basta kay gisultihan na ti ka. Ug wa ko'y pagkuwang nimo. Ilin, Ang kunon man ako song galingon o dili. Pero, klaro na kaayo para na ako ang tinuod akong gibati. Na-in love na gyud ko ni Arnold. Pero itago na gyud din ako kutob sa kumahimo. Dili ko gusto magpaila o magpahibaw niya. Labi na karon nga, may uyab na day siya. Uyab na sila ni Sarah. Ay, kasakit sa dukan. tagay ta. Ngano gud? Sakit na. Sakit lagi kaayo. Ngano man? Pila ka buwan na nila kung ako ra ni giluom. Pero gibuag ra ko ni Sarah. Sila pa di gihapon sa iyong uyab. Mauguan ako makagwanta sa kasakit. Ug ako na siyang gibuagan. Mao na lagi na akong giingon nimo. Gahi mo kay kag-o. Nga namang sige makagukod anang babae nga way gusto nimo. Hangtod ka no sa amang ka magpakabuang. Ha, Arnold? Dili na, Ilin. Di lagi ko magpakabuang pa niya. Sigurado ka? Oo. Naibaho ko nga kaya na ko makamove on niya. Basta, naalang ka. Ayaw ko biya iha. Kanus amang ko ni biya nimo. Dili na mahitabo, Arnold. Bisagod sa'y mahitabo, naaragyo ko sa imong kiliran. Pastilan, mo di ang hayag na kay ng naong mo kay buwag na day si Arnold ug ang iyang uyab. Ha? Ay sus, pagurya-gurya pagyud ka. Nakailan ako nimo. Og nakabasa na ko sa imong mga lihok. Pa, Basta nga ako lang naka. Ayaw pasag di imong kaugalingon nga madrain na lang ka kay imo nang gihatag niya ang tanan. Pagbilin sad sa imong kaugalingon, anak. o pa. Naibaw sa gyud ko nga amigo rami. Diha ra kutob. Ilin, thank you ha. Tungod di mo, malipayon na kay ko karon. Sa panahon nga magkinalan ko ka istorya, kauban, ikaw ang naapirmi. Basig nalimot ka nga ni saad ko nimo nga dili ti kabiyaan. Mo na ganda ko kay kong pasalamat nimo. Wa ko mahibaw. Ansi akong bahaton. Kung mawa ka. Arnold, Ay. Bugo agin ako eh. Bugo kay ko nga wag ko maka-realize ini. Nga sige ko gukod sa babae nga way gusto nako. Ug wa ko magtan-aw nimo nga narakanunay para nako. Pero ang pangutana, nakagusto ka ba sa ka nako, Ilin? dili pa ba day klaro, Arnold? Oh. Nakagusto sad ko nimo. Kung mao ka na, pwede ba tikang mahimong girlfriend? Seryoso? Oh, Ilin. Seryoso ko nimo.
Sige. Yes! Wow! Good for you! Thank you. Unta magmalipayon mo, day. Morgan, I wish nako for you. Pure happiness ra gyud. Paspasa sa dagan sa adlaw, no? Anniversary naman din nato next week. Next week na de? Oh. Ayaw kong ina nga nalimot ka. Sus, kamera ka ng butanga ay para akong timanan. By the way, mo sayo ko og ulion niya. Dongan tag dinner? Uy, hala. Di ba ko pwede makakuha ni mo kay manglakaw mi sa akong pamilya? Wa pa kay plano nga ipaila-ila ko nimo sa imong ginikanan. Doon naman, nangita pa kong timing. Pero ayaw lang sa ko presyo ra ha. Bahin ana. Ko alam, pulo-pulo lang na sa unahon. Sige. Dili gyud ako makontak si Arnold. Wa na gyud ko makasabot ani. Kami natuod ni Arnold pero cold kaayo siya nako. Wa na ko makasabot kunon si angay na kong bation. Basig wa pa na siya makamove on siyang ex. Ha? Basta no, na-overwhelmed lang siya sa imong presence. Pero wa gid siya ma-in love nimo. Og naka-realize siya ana mao wa siya gana nimo. Day, Ako pa nimo no, storyahi siya. Aron matubag na imong mga pangutana. Ha? Unsa gano pangutana nimo Ilin? sultihi ko tinuod, Arnold. In love pa ba ka sa imong ex? Maungingon ini imong tatar na ko? Kaysa tinuod lang. Di ka po'y nasad baya ko. Gihatag na ko tanang pagsabot diha nimo. Gihatag na ko ang tanan nimo pero karon nahutdan ako, Arnold. Nasayop ka. Wala ko'y gusto sa kong ex. Nahadlok lang ko nga muhatag sa tanan. Unya, igor ako masakitan. Sorry, Ilin. Di mahal pagkat ko nimo. Oh, mahal gid ka. Mahal gid ka. Pero nahadlok ko. Mitalaw ko. O gikapoy nasad ko. Oh, Undango din na to, Arnold. Ilin, ayoko nagbuhata. Please. Di na ko kaya nga mawa ka. Unta giampingan ko nimo. Unta maski palabaw nimo imong pagmahal nako kaysa sa imong talaw. Sorry, Arnold. Pero panahon na sad nga ako na sa kaugalingon ako una-unaon. Ilin. Through all those times, I felt a happiness with you. Even though you never felt the same way too. It's not that I didn't know what you felt in Bisag mahal pa kayo na to ang tao. Pero kung mahutda na kita, mo surrender na giday ta. Nidaog gyud ang akong utok kumpara sa akong kasing-kasing. Maong firm na gid akong desisyon nga mobiya niya. Dini na lang kutob,
Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.